Patay ang magtiayon sa Southern Leyte, duha ka adlaw sa wa pasugata ang 2024. Ang magtiayon, gilang silang Milvin ug Jean Pagangpang, pulos magtutudlo. Nakalasuman magkarambula ang tulo ka masakyanan. Ang insidente na itabo sa highway sa Macrohon, Southern Leyte, buntag ni atong Disyembre 30. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan, nahibawan nga mga biktima nagsakay sa motor o nakaparada daplin sa kalsada. Iabot ang usa ka wing van nga gikan sa Maasin City nga kalit lang matod pa ni tipas sa pikas linya o midasmag sa kasugat nga auto. Wa na makontrol sa driver ang van nga midiretso pagdasmag sa magtiayon o sa tapad nila nga tricycle. Tungod sa kakusog sa impact, patay ang magtiayong. Pagangpang, gikustodiyan na karon sa kapulisan ang driver nga giilang si alias Cabante. Pagkatubang og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide.